Minilyong kantidad sa mga school equipments, lakip na ang laboratories nga na-deliver na sa mga eskwelahan sa Mandawi na miligro nga dili mabayran. Nico, unsay problema sa pagbayad sa mong mga suppliers? Yes, mitumaw karon kining problema kabahin sa gingong miscalculation o sayop kuno nga pag-estimate sa pondo alang sa Special Education Fund sa Mandawi City karong tuiga. Kay medyo na daw dako-dako ang natagana nga pondo maong ubay-ubay sab nga mga proyekto ang ipatuman unta. Kini ang Science Laboratory sa Mandawi SPED School nga bag-uhay rang na renovate ug nakumpleto sa tanan nga mga materyales. Apan wa pa kaayo gipagamit kay doon na pa'y issue sa pagbayad ni ini. Aminado ang principal, dako kaayo kinigtabang sa kabataan. Nakahibaw mino nga tagaan mig science lab. Nalipay jud mi of course para sa mong mga bata, most especially kani nga school is elementary up to senior high school. So gamit kay siya. Muabot sa napo ka mga science ug robotics laboratories sa lain-lain nga mga public schools sa Mandawi. Ingon man mga solar panel systems sa lain-laing eskwelahan ug school kits para sa mga bata. Pipila kini sa napundohan karong tuiga gamit ang Special Education Fund kun SEF sa Mandawi. Ang SEF 1% sa real property tax collections sa syudad. Kaganihan nakig-meeting ang Mandawi City officials sa superintendent, supervisors ug principals kabahin sa issue. Sa unang budget estimate para sa SEF karong 2025 nga gipreparar sa kanhi nagduma, 744 million pesos ang pwede magamit. Apan dili di ay makabot ang projection sa maong pondo o gilaumang anaara sa 281 million pesos ang makolekta karong tuiga. Dunay 305 million pesos nga deficit. Miscalculation sa atong appropriation. Napiktahan in taon ang mga activities sa DepEd, palaro, mga division meet, science fair, mga press conference because wala na may kabayad ang city to these activities. Maunta na siguro unta. Lisod yun kay ang averaging lang nato sa collection nato sa SEF based sa atong collection sa real property. Mo range ra gud siya mga 300 kapin ra gyud. Di gay gyud ta mo dagan og 400 gani. More or less mga 300 kapin ra gyud na siya. Based sa atong kuan sa RPT. Giistudyuhan pa sa City Hall ang sunod nga mga lakang. Giawhag sab sa DepEd ang paghigot sa bakos o pagdaginot aron mas solusyonan ang problema sa pondo. Tun-an gyud na kung which of those deliveries nga angay dawaton, angay bayran. We will also ask the input of the stakeholders which includes DepEd on which cash. So let's wait and see on say final decisions. Somebody issued a certificate of availability of funds with regards to this. Ingon sa dagatan, let's tighten our belt. Unsa potential belt, unahon na ito ang mga mandated activities like sa BIRAA, like kining PRESCON ug uban pa nga mandated activities, regional activities, national activities nga ma-charge sa ICF. Ang sobra by quarter, mo lang to atong hinahanglan bayad kung pwede bayaran ang katong mga utang. Ses usasab sa na-highlight kaganihan na pangutana ni sa mga principals usi mahitabo nining mga utilities sa mga eskwelahan, tubig, kuryente o linya sa internet tungod kay ang syudad o ang City Hall man ang nagbayad ni ini pinaagi sa SEF. Gipasalig hinuon sa City Administrator nga kapangitaan gyud kining paagi ug i-prioritize gyud kini aron dili maapektuhan ang operasyon sa mga eskwelahan. Samtang gikatakda pa samtang mukha og habig sa mga kanhi nagduma ingon man sa mga sakop kaniadto sa local school board kabahin ning maong issue sa pagpreparar ni atong maong kontrobersyal nga budget. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.